Nay nag-comment tay ba nga nabasan bitaw nako day no ning ana siya nako ano daw i-content pa ko nga ako ang fatherland. Unya kinsa man day ako i-content ikaw? Unsay gusto ninyo kamo ako i-content? Ay di maginungaw day. Kay lisod sad pud kayo day kung mag-vlog ko day nya pahawaon ako nga ako ang fatherland. Mo nang ma-appeal gyud na siya sa ako ang content day. Kay lisod sad kayo day kung laing taw nga ako ang i-content. Unya unsa may gusto niyo anaon ta mo sa inyo isa-isa day i-content ta mo. Dayon kung mabash manggali mo day masuko mo sa kuha kay lagi gapil-apil ta mo sa ako ang content. Ay naunsang pagkaunsaa day. Maraman mo nga pakan og langaw diha oy di maginungaw lagi. Kay 2025 na biya. Mo nang dili na ta manghilabot sa laing tawo day. Mo nang kanya-kanya tag paningkamot ani day para sa tong pamilya or para sa tong kagalingon ba. Mo na kamong mga suyaon atong 2024. Ay daday pahulay mo day katulog mo. Di magsigi panghilabot sa laing tawo. Ay naunsa ba kamaldita na ba nako ani please lang. Bitaw oy kami manggong mga content creator day. Is dili gyud na mo malikayan day nga amo ang pamilya day is maapil gyud na sa mo ang mga content. Kay lagi sa naay views or wala na siya day pang memories na manggod na pud sa mo ang pamilya ba. Kay pag abot manggod sa panahon day nga matigulang ta is natay balikan og tan-aw ba. Mao na pagsulod nako sa vlogging day. Is ako ada yung life story tanan ang ako ang gi-share sa inyo ha. Kay lagi sa akong lahuna day naay views or wala, ang importante day is naka-create ko og mga good memories kauban ang ako mga pamilya. Muna kung tanawon ako ang ako ang mga video sa una. Way back 2020 sa YouTube pa ko. Is malingaw ko magtan-aw day. Katubit ang panahon nga marag batan-on pa ko og naong ba. O mga gagmay pa bitaw kayo nga ako ang mga piso. O katong batan-on pag gamay si Fatherland please lang. So kana tanan day is makita na ko na sa ko ang mga videos. Muna ang uban miingon ako nga ako ang gi-content nga ako ang Fatherland. Pasagdain na lang ko ninyo day kay ako ang punang amahan. At least man kung mawala magalis Fatherland dire sa kalibutan, is napa ko'y makita niya ba. Kada bang makita pa nako ang ihang mga smile anang mga panahon na. Kay wala man ko'y video sa ako ang Mother Earth day. Kay kato man napa ako Mother Earth dire sa kalibutan day is wala pa ko panahon ba nga mag-vlog day ko. Mo nang wala ko'y video nga mabalikan ako nga grabe ka smile ang ako ang Mother Earth ba. Mo na karon si Fatherland ako adyo na siya gi-appeal sa ako ang vlog. Bahala i-bash ko niyo maayo kay nasuko ko sa ako ang Fatherland. Ay daday normal jud ko masuko day kay grabe ka hugaw ang amo ang balay day. Unya silang nabilin sa balay day di sila kabalo magunahon nga silang tay na muyo didto. Mo nang wala jud siguro anak nga di masuko day no. Pero kabalo na po na sa Fatherland day nga magyaw-yaw ko day. Kay kabalo man jud sila day nga sala jud nila. Kay kung sila man gud day is di sa kabalo maulaw kami mong mga anak day is maulaw jud mi day nga hugaw ang balay day pag naibisitang mo anak ba. O anyway day mora day to akong i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching mo nang bye mo oy.